Maayong gabi sa tanan. Hallelujah. So, naana pod kita magpadayon sa ato ang pagbasa sa Biblia karong gabhion na nagabhian kay na busy sa tibuok adlaw daghan og activity akong mga anak sige dula so nasaba. So wala ako ka record. So karon taga nato gigayon ang Ginoo nga makigistorya kanato pinaagi sa iyang mga pulong. Amen. Ginoong Dios, salamat nining taknaa nga imong gihatag kanamo, Lord. Ikaw magapanalangin sa among pagbasa karon sa imong pulong. I pray nga imong balang espiritu, Ginoo, makigistorya kanamo sa pinasahi nga pamaagi, Lord. And bisan ba, Ginoo, kanang mga nagtan-aw karon, ikaw Ginoo magahikap silang kasing-kasing. Ikaw o Dios mag-minister sa ilang kasing-kasing. Panalangini sila, Ginoo, uban nilang tibok panimalay og sa tanan nilang aspeto sa kinabuhi. Lord, dalaygon ikaw mong ginasaligan o ginapasalamatan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So igsoon padayon ta na nata sa Genesis chapter 46. Exciting na kaayo ni kay magkita na si Jose og ang iyang papa. Sa tong sugdan. Okay, so Genesis chapter 46 verse 1. Okay. Mipanaw si Jacob dala ang tanan niyang kabtangan og miabot siya sa Beersheba og didto naghalad siya ngadto sa Dios sa iyang amahan nga si Isaac. Verse 2, unya sa pagkagabii pinaagi sa mga pananawon, no? Pananawon giingnan sa Dios si Jacob, Jacob. Og mitubag siya, ania ako. Miingon ang Dios, verse 3, ako ang Dios sa imong amahan. Ayaw kahadlok pa adto sa Ehipto kay didto himuon ko ang imong mga kaliwat nga usa ka dakong nasod. Amen. Lami kayo na ano? Ang promise ang Ginoo ba? Kanang nakistorya bitaw. Kita pod bitaw no? Kay ang balang espiritu nagpuyo naman sa tong kasing-kasing sa dihang gidawat nato si Jesus nga tong personal nga manluluwas no. Padayon siya nga nakigistorya kanato. Pero usahay dili ta kadungog kay busy bitaw kayo ta kanang atong hunahuna babsan asan niabot. Pero kung muhilom ta, maminaw ta, ang balang espiritu baya magpadayag. No? Padayag yun siya. So, igsoon lami na apon nga kung yung tag time bitaw sa Ginoo nga maghilom punta. No? Para makigistorya sa iya. Or siya mo istorya nato ba? No, dili lang kay kita lang sige istorya ka na mag-ampo ta. Ginoo taga iko ng anak bitaw. Hilom pud ta panagsa no kay siya na siya ihatag nato nga mga instruction, no? So, maayo na siya nga i-practice igsoon. So, padayon ta verse 4. Ubanan ko ikaw ngadto sa Ehipto ug dad-on ko pagbalik dinhi ang imong mga kaliwat. Og inig kamatay nimo anaa sa imong kiliran si Jose, no? Lami kayang promise. So verse 5. Unya mibiya si Jacob sa Beersheba. Gipasakay sa mga anak ni Jacob ang ilang amahan ug ang ilang gagmayng kabataan ingon man ang ilang mga asawa sa mga sakyanan nga gipadala kanila ni Paraon. Verse 6. Gidala nila ang ilang mga kahayupan o mga kabtangan nga napanag-iyan nila didto sa Kanaan. Busa, miadto si Jacob sa Ehipto. Uban sa tanan niyang kaliwat. Verse 7, ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga apo. Verse 8, mao kini ang mga kaliwat ni Jacob nga miuban kaniya sa Ehipto. Ang iyang kamagulangang anak nga si Ruben, ug ang mga anak niya nga sila si Hanok, si Palu, si Hezron, ug si Carmi. Okay, verse 10, si Simeon ug ang iyang mga anak nga sila si Jemuel, si Jamin, si Ohad, si Jakin, si Zohar, ug si Shaul nga anak sa babae nga taga Kanaan. Verse 11, si Levi, og ang iyang mga anak nga si Gerson, si Kohat, og si Merari. 12. Si Judah og ang iyang mga anak nga si Sela, si Perez, og si Zerah. Ang mga anak ni Judah nga si og si Unan namatay didto sa Kanaan. Ang mga anak ni Perez nga sila si Hezron og si Hamul, si Isakar og ang iyang mga anak nga si Tola, si Foba, si Luv og si Simron. Si Zabulon ug ang iyang mga anak nga si Sered, si Elon ug si Jael. Mao kini sila ang mga anak ni Jacob og
ni Leah didto sa Mesopotamia. Wala pa'y labot kang Dina nga iyang babayeng anak, mikabat og 33 or 33 ang ilang mga kaliwat. Verse 16, uban usab si Gad og ang iyang mga anak nga si Zephion, si Hagi, si Soni, si Esbon, si Eri, si Arodi, og si Areli. Verse 17, si Aser og ang iyang mga anak nga si Emna, si Eshba, si Ishvi, si Berias, ang igsuon nilang babae nga si Sera, og ang mga anak ni Berias nga sila si Heber, og si Malkiel. Kini silang 16 mga kaliwat ni Jacob og ni Zelpha, ang ulipon nga gihatag ni Laban kang Leah nga iyang anak. Verse 19, ang mga anak ni Jacob og ni Raquel mao sila si Jose og si Benjamin, si Manase og si Ephraim, mga anak ni Jose og ni Asenat nga anak ni Potifara, ang pari sa Un. Dito sila mataw sa Ehipto. Verse 21, ang mga anak ni Benjamin mao sila si Bela, si Beker, si Ashbel, si Gera, si Naaman, si Ihi, si Ros, si Mupin, si Hupim, og si Ared. Kini ilang 14 mga kaliwat ni Jacob og ni Raquel. Verse 23, uban usab si Dan og ang iyang mga anak nga si Hosim, si Neftali, og ang iyang mga anak nga si Jaseel, si Goni, si Jeser, og si Silem. Kini silang 7 mao ang mga kaliwat ni Jacob og ni Bilha, ang ulipon nga gihatag ni Laban kang Raquel nga iyang anak. Verse 26, ang mga kaliwat ni Jacob nga nangadto sa Ehipto, 66 kabuok, walay labot sa mga asawa sa iyang mga anak. Verse 27, lakip sa duha ka anak ni Jose nga nataw dito sa Ehipto miabot og 70 ang tanang kaliwat ni Jacob nga miadto sa Ehipto. 70 is 60. Unsang 70 gani? Ala, nakalimot ko. 70. Sorry. 70, no? 70, no? Unsa day ko? Okay. Verse 28. Si Judah gipaadto pag-una ni Jacob kang Jose. Aron paghangyo kaniya nga tagbuon niya si Jacob didto sa Gusen. Sa pag-abot nila sa Gusen, gipakuha ni Jose ang iyang karwahi og miadto siya sa Gusen aron pagtagbo kang Jacob nga iyang amahan. Oy, grabe na, no? Okay, excited na kay si Jose kay magkita na silang papa. For how many years sila nga wala nagkita, di ba? Kay ang papa nagtunga patay na siya. Okay, so padayon na nato. Sa pagtagbo gayud nila, gigakos ni Jose ang iyang amahan og mihilak siyang dugay. No, syempre, gimingon siya pag-ayos iyang papa ba, no? Kay palangga ba, kay siya atong, dito pa siya sa iyang papa. Itong before siya, gibaligya siya man nga isuon. Siyang pinaka-palangga, no? Paborito siya sa iyang papa. Okay, verse 30, miingon si Jacob kang Jose, andam na akong mamatay karon kay nakita ko naman ikaw, og nasayod na ako nga buhi ka pa di ay. No? Kay di ba for how many years ang iyang papa nang taon nag-uul, kaya bidyo niya patay na si Jose. So, murabag naluya siya atong nga time, no? Pila ka years siya nga walay ganang yang kinabuhi siguro tungod kay nagtuo siyang patay na gyud si Jose. Pero karon nga nakit-an na niya nga buhi di ay si Jose, niingon siya andam na siyang mamatay, no? Ang mga amahan ay no nga nahigugma na sa silang mga anak tanan, no? Okay, verse 31. Pero labaw na gyud ang atong amahan nga tuwa sa langit, nahigugma na tong tanan. Kana wala gyoy makumpara, no? Kaya ang iyang gugma walay paglubad, hangtod sa hangtod gyud. Bisan pa og sukwail bitaw ta, ang gugma sa Ginoo padayon gihapon. Una nga mangayo na lang gyud tagpasaylo, no? Kay para masig-uli ta sa atong amahan nga langit noon.
Okay, so padayon ta sa verse 31. Unya miingon si Jose sa iyang mga igsuon og sa ubang sakop sa panimalay sa iyang amahan. Sorry. Okay. Adtuon ko si Paraon og sultihan ko siya nga nahiabot na ang akong mga igsuon ug ang pamilya sa akong amahan gikan sa Kanaan. Verse 32. Sultihan ko siya nga kamo magbalantay sa mga karnero ug mga baka ug gidala ninyo ang inyong kahayupan ug ang tanang kabtangan. Verse 33. Busa kon pangutanon kamo ni Paraon kung unsay inyong panginabuhi. Ingna gayud siya mga magbalantay kami sa mga hayop sukad sa among pagkabatanon sama sa among mga ginikanan. Sa ingon anha kamo niya papuy-a sa gusen. Gisulti kini ni Jose kay dili man gusto ang mga Ehiptohanon og mga bakero. Bakero. Okay, so 47. Nahuman ta sa 46. So, salamat, Lord. So, padayon na sa 46, kay wala pa sila gyud napay sumpay, di ba? Busa miadto si Jose, og miingon kang Paraon, niabot na ang akong amahan og mga igsuon gikan sa Kanaan. Dala nila ang tanan nilang kahayupan og kabtangan. Atuan na sila sa Gosen. Unya, gipailan nila kang Paraon, ang 5 niya kaigsuon nga iyang gipakuyog kaniya. Gipangutana sila ni Paraon, unsa may inyong pangita? Mitubag sila, mahal nga Paraon, mga magbalantay kami sa mga hayop sama sa among mga ginikanan. 4. Mianhi kami aron anhi na puyo, kay grabe ang gutom sa yuta sa Kanaan, ug wala nay kasibsiban ang among mga kahayupan. Kung mahimo, papuy-a kami sa Gosen. Verse 5, si Paraon miingon kang Jose, karon nga ania na ang imong amahan og mga igsuon. Verse 6, papuy-a sila sa labing maayong dapit niining yutaa nga mao ang Gosen. Ang tibuok yuta sa Ehipto ubos sa imong pagbuot. Kung may nailhan ka kanila nga may katakos, sila maoy paatimana sa akong kahayupan. Tagaan pa yun sila. Kanang piyalan pa yun sila ni Paraon, no? Ang pabor sa Ginoo ba, no? Verse 7. Unya gidala ni Jose ang iyang amahan nga si Jacob ngadto kang Paraon og gipanalanginan ni Jacob si Paraon. Verse 8. Nangutana si Paraon kang Jacob, pila na bay imong edad? Si Jacob mitubag 130 katuig ang akong paglangyaw-langyaw. So 130 years old na siya. Pati na niyang tigulangan, no? Okay. Mubura og lisod ang akong kinabuhi. Lahi sa kinabuhi sa akong mga katigulangan sa ilang panahon. Verse 10. Unya nanalangin si Jacob kang Paraon og milakaw. Verse 11. Busa gipapuyo ni Jose ang iyang amahan og mga igsuon sa Ehipto og gihatagan sila sa labing maayong yuta sa Ehipto. Sa yuta ni Ramses, sumala sa sugo ni Paraon. Verse 12. Gihatagan ni Jose og pagkaon ang iyang amahan og ang iyang mga igsuon, ingon man ang tanang sakop sa panimalay sa iyang amahan, lakip ang ilang kabataan. So abundant kayo lang supply, no? Tungod sa gihimo sa Ginoo nga gipauna nila si Jose sa Ehipto, no? Okay, so verse 13. Tungod sa kagrabe sa gutom, nakabsan og pagkaon ang tanang dapit ug nangaluya ang katawhan sa Ehipto ug Kanaan. 14. Gitigom ni Jose ang tanang salapi nga gibayad sa katawhan sa Ehipto ug Kanaan alang sa mga pagkaon ug gidala niya kini ngadto sa palasyo ni Paraon. Verse 15. Sa dihang nahutdan na sa salapi ang katawhan sa Ehipto ug Kanaan, miadto ang tanang Ehiptohanon kang Jose og miingon, hatagi kami pagkaon, ayaw intawon kami pasagding mamatay. Wala na kami sa lapi. Verse 16. Mitubag si Jose, dad-a dinhi ang inyong mga kahayupan kay bayluan kog pagkaon,
kung wala na kamoy sa laping ikabayad. So nagyapon siya strategy, no? Kay verse 17, busa gidala nila kang Jose ang ilang mga kahayupan o gibayluan niyag pagkaon ang ilang mga kabayo, mga karnero, mga kanding, mga baka og mga asno. Ni anang tuiga gihatagan nila silag pagkaon baylo sa tanan nilang mga kahayupan. Nakahinumdum ko ang akong lola sa una ningon siya. Nakaabot na po sila ing ani nga time, no? Ngang ilahang kanang manok, ilisdan og tinapa. Nga na bitaw sa bukid ba, no? Ana kasagaran ng kanang kinabuhi sa bukid. Ingon akong nanay sa una. Nanay man akong tawag sa kong lola, no? Ingon siya na ay time nga ilang mga manok bayluan og tinapa kay napulaan na silang manok. Na ba, no? Usahay bugas ang iilis. Ibaylo ra ba? Kay walay kwarta, no? So hayop ang ibayad, no? So sama aning nahitabo sila ha. Okay, verse 18. Sa pagkasunod tuig miadto na usab sila kang Jose ug miingon, Sir, dili namo ilimod kanimo nga nahutdan na gayud kami sa lapi og ang among kahayupan anaa kanimo. Wala na gayud kami ikahatag kanimo, sir, gawas sa among lawas og mga yuta. Okay, verse 19. Ayaw in taon kami pasagdi aron dili kami mga matay ug aron dili mahimong kami ngawan ang among mga yuta. Bayluoy kami og ang among yuta og pagkaon og maulipo na kami ni Paraon og maiya na ang among mga yuta. Hatagi kami binhi nga among ipugas aron dili kami mga matay og dili kawad ag tanom ang among mga yuta or among yuta. Verse 20. Gipamati ni Jose ang tanang gipamalit ni Jose ang tanang yuta sa Ehipto alang kang Paraon. Gipamaligya usab sa mga Ehiptohanon ang ilang kaumahan kay grabe naman kaayo ang gutom. Busa ang tibuok Ehipto napanag-iya ni Paraon. Okay, verse 21. O gihimo ni Jose nga ulipon ang tanang katawan sa Ehipto. Verse 22, ang yuta lamang sa mga pari ang wala niya palita. Wala nila ikabaligya ang ilang mga yuta kay paghahatagan man sila ni Paraon og salapi. So ang mga pari naa sila'y bahin gikan kang Paraon. So verse 23, giingnan ni Jose ang katawhan, karong adlaw gipalit ko kamo og ang inyong mga yuta alang kang Paraon. Ang ani ay binhi aron ipugas ninyo sa inyong mga uma. Inig kating ani, kinahanglan nga ang ikalimang bahin sa abot ihatag ninyo kang Paraon. So ang ikalimang bahin. Katong mga mag-uuma kabalo sila ani, no? Kana bitong sa una mananggi akong mamagpapa, umukuyog pug ko usahay. Unya ang tag-iya sa kanang gipananggi namo kay mag-ihap og kanang taro-taro, no? Unya kun tahay ang ikanapulo, kun tahay pag ang 9 ka taro sa tag-iya, ang ika-10 nga taro amua, no? So sa every 10 ka taro, usa ra ka taro ang maadto sa amo ang mama ug papa. Asa kong mama ug papa? Ingana ang pero diri ingon ang ikalimang bahin sa abot ihatag ninyo kang Paraon, no? Inyo na ang mahibilin aron binhion og kanon ninyo og sa inyong mga pamilya, no? Kitagan sila strategy po ni Jose para di sila mamatay, no? So 25, mitubag sila, Sir, giluwas mo ang among kinabuhi. Maayo ka kanamo og mga ulipo na kami ni Paraon. Verse 26, busa gihimong balaod ni Jose sa tibuok Ehipto nga ang ikalimang bahin sa mga abot adto kang Paraon. Hangtod karon nagpabilin pa kining balaura. Wow. Ang yuta sa mga pari mauray wala mapanag-iya ni Paraon, no? Kay sa pari man to or sa mga alagad sa Ginoo. Kay 27, busa ang mga Israelita mipuyo didto sa Gosen, sa yuta sa Ehipto og didto na adunahan og midaghan sila pag-ayo. Di ba ang saad sa Ginoo? Didto sila padaghanon. Kay verse 28, nipuyo si Jacob og 17 ka tuig didto sa Ehipto hangtod nga miabot og 147
ang iyang edad. Verse 29, sa dihang hapit na siya mamatay, gipatawag niyang iyang anak nga si Jose o giingnan niya, kon gikahimutan mo ako, ibutang ang imong kamot sa taliwala sa akong mga paa og panumpa kanako nga magmatinud-anon kagayod kanako og dili mo ako ilubong dinhi sa Ehipto. So nagwa na yang papadaano nga dili siya magpalubong sa Ehipto. So verse 30. Buot ko nga adto mo ako ilubong tipon sa akong mga katigulangan. Dada ako gawas sa Ehipto ug adto ako ilubong sa ilang lubnganan. Okay, mitubag si Jose, tumanon ko gayod ang imong gitugon. So 31. Si Jacob miingon, panumpa kanako nga tumanon mo kini. Busa nanumpa si Jose og nagpasalamat si Jacob didto sa iyang higdaanan. Okay, so mao na ang chapter 47, murag taas-taas pa tong time. Pwede pa siguro nato ni humanon ang chapter 48, no? Okay, so I think pwede pa siya. Okay, so atong tiwason, chapter 48. Oh, wala madugay mo kini ang time nga gipanalanginan ni Jacob si Ephraim og si Manasseh. Okay, so atong sugdan, verse 1, 48 na ta. Wala madugay gibalataan ni Jose nga masakiton ang iyang amahan. Busa gidala niya ang iyang gidala niya ang duha niya kaanak na si Manasseh ug si Ephraim aron pagduaw kang Jacob. Verse 2. Sa dihang gisultihan ni Jacob nga ang iyang anak nga si Jose miabot aron pagduaw kaniya, nang limbasog siya pagbangon og milingkod sa iyang higdaanan. Miingon si Jacob kang Jose, ang labing gamhanang Dios nagpakita kanako didto sa Luz sa yuta sa Kanaan og gipanalanginan niya ako, giingnan niya ako, hatagan ko ikaw og daghang kaliwat og pasanayon ko sila hangtod nga mahimo silang daghan nga katawhan. Ihatag ko kanila kining yutaa og maila na kini hangtod sa hangtod. Amen. Ang duha mo ka anak nga nataw dinhi sa Ehipto, so wala pa ako muanhi, ako ana. So kumbaga iya pong giangkon nga iyang apo, no, kay wala man siya kagita katong gamay pa ba kasi di ba sa Ehipto man sila. Ipadayon na to. Si Ephraim ug si Manasseh isipon ko nga kaugalingong kong mga anak, sama kang Ruben ug kang Simeon. Oh, so dili apo ang iyang pagtrato, no? Ingon siya, isipon kong akong mga anak. So verse 6, apan ang imong mga anak nga matawod sunod kanila, imo na gayod. Oh, kuya po dang ilang kuano proseso. Okay, makadawat sila sa ilang bahin gikan sa mapanunod ni Ephraim og ni Manasseh. Okay, verse 7, gihimo ko kini kaysa akong pag-uli gikan sa Mesopotamia, namatay si Raquel didto sa yuta sa Kanaan, sa layo pa kami jutay sa Efrata o gikaguol ko kini. Gilubong ko siya didto sa dalan paingon sa Efrata o Bethlehem. So Efrata or Bethlehem. Okay, sa verse 8, sa pagkakita ni Jacob sa mga anak ni Jose, nangutana siya, kinsa man kining mga bataa? Verse 9, mitubag si Jose, kini ang mga anak nga gihatag sa Dios kanako dinhi sa Ehipto. Miingon si Jacob, dada sila diri duol kanako kay panalanginan ko sila. Verse 10, nagkahalap na ang mata ni Jacob kay tigulang naman siya og dili na kaayo siya makakita. Gidala ni Jose ang iyang mga bata ngadto kaniya og gakos og gihagkan niya sila. Miingon si Jacob kang Jose, wala ako magtuo nga makita ko pa ikaw, apan gitugutan ako sa Dios nga makita ko ikaw, lakip ang imong mga anak. Verse 12, unya gikuha ni Jose ang mga bata gikan sa mga tuhod ni Jacob og mihapa siya sa atubangan sa iyang amahan. Verse 13, gikuptan ni Jose ang duha ka bata, si Ephraim sa tuong kamot aron adto siya dapit sa wala ni Jacob og si Manasseh
sa walang kamot aron adto siya dapit sa tuo ni Jacob ug iyang gidala sila ngadto kang Jacob. Verse 14, apan gikuros ni Jacob ang iyang mga kamot. Gitapion niya ang iyang tuong kamot sa ulo ni Ephraim nga maoy manghod ug ang wala sa tuo ni Manases nga maoy magulang. Unya, gipanalanginan niya si Jose nga nagingon, panalanginan unta kining mga bataa sa Dios nga gialagaran sa akong mga katigulangan nga si Abraham ug si Isaac. Panalanginan unta sila sa Dios nga naggiya kanako hangtod karon. Verse 16, ang anghel nga nagluwas kanako sa tanang katalagman, manalangin unta kanila. Ang akong ngalan ug ang ngalan sa akong mga katigulangan nga si Abraham o si Isaac, magpabilin untang buhi pinaagi kanila. Musanay unta sila, ug mahimong dakong nasod. 17. Sa pagtan-aw ni Jose nga ang tuong kamot sa iyang amahan didtok itapion sa ulo ni Ephraim, wala niya kini ikahimuot. Busa gibalhin niya ang kamot sa iyang amahan ngadto sa ulo ni Manases. Miingon siya sa iyang amahan, amahan ko, dili ka na mao, si Manases maoy magulang. Itapion ang imong tuong kamot sa iyang ulo. Okay, di ba ang una gyud nga kuno katamang kinamagulangan ba no? Pero unsa ito bog amon. Sa verse 19, apan midumili ang iyang amahan ug miingon, anak, nahibalo ako. Ang mga kaliwat ni Manases mudaghan usab, apan ang iyang manghod mahimong mas gamhanan kay kaniya ug mahimong gamhanan ang iyang mga kaliwat. So murag ang nahitabo murag si Esau ug si Jacob, di ba? Kay si Esau ang pinakamagulangan pero si Jacob ang nakabaton sa panalangin, di ba? So murag mao po'y nahitabo sa iyang mga apo nga si Manases ug si Ephraim. Okay, so padayon na to. 20. Busa ni atong adlaw gipanalanginan niya sila. Ang mga Israelita maghangyo sa Dios nga panalanginan niya ang uban sama sa iyang pagpanalangin kaninyo. Muingon sila, panalanginan unta kamo sa Dios sama sa iyang pagpanalangin kang Ephraim o kang Manases. Niining pagiha gipalabi ni Jacob si Ephraim kay kang Manases. Okay, 21. Unya miingon si Jacob kang Jose, hapit na ako mamatay apan ubanan kamo sa Dios ug dadon kamo niya balik sa yuta sa inyong katigulangan. Verse 22, ihatag ko kanimo dili sa imong mga igsuon ang Sikem nga mao ang labing maayong yuta nga nailog ko sa mga Amerihanon pinaagi sa akong espada og pana. Oh, hallelujah. Praise God. So, nahuman na to ang chapter 48. Karong adlaw nahuman na to ang chapter 46, 47 og 48. So, igsoon salamat kaayo sa imong pagpadayon og pagpaminaw og I hope nga kung nakay Biblaya wal maminaw nindot jud no nga atong balik-balikan ang pulong sa Ginoo kay ingon pa nga ang pulong sa Ginoo sama daw sa dugos no sama sa dugos katamis kung kini ato ang ma-take ba kung atong i-accept, kung atong dawaton na kinasing-kasing, kung atong kasing-kasing abli para sa pulong sa Ginoo. So, salamat kayo, igsoon, dalaygo ng Dios. Ako nagaampo ng Ginoo magapanalangin kanimo, uban imong tibok panimalay sa kanunay, no? Sa kanunay, maayong panglawas, o sa tanang aspeto sa imong kinabuhi, labaw na gayod sa imong espirituhang kinabuhi. Ako nagampo nga karong tuiga, maangkon nimo ang spiritual breakthrough, no? Nga mutubo gyud ta sa pagpangalagad sa Ginoo, nga mahimo tang on fire for God, in Jesus' name. Sa hantod, sa sunod higayon. Amen.